atong babae nga silingan na namo ron bag-o nga nanguha mo kagkuran sa mua. Yuyawanon ko pa to ron. Ug sige likay-likay nako. Hadlok mayuyawan. Tagdam jud ni ron. To, lugot-lungot jud akong kalagot ani niya. E duda na ako na ibog na siya among silingan. Kaya nganong maiwan man siya nga motilaw siya sa tinunuan sa among silingan. Tuon ko ni ngadto te. Asa ni dapit siya nagtago-tago kay pag human ato, idlas na kayo, namura na ni siya manok nga ihas. Taon ko ni sa among loyo be. Malay kaliko ron. Isa na panahon. Umukot kayo. Diyos ko sa tama. Diyos ko. Nara man lagi din akong banang bukan ni res may gripuhan. Kailangan mo na asom ligo kaingon na. Ako dire ka naligo ko. Usap kasi pangita na to. Eh, asom ka. Idlas naman kay ka, mura na makag manok ihas. Iglas ba ito nga? Naligo ron ko dire. Asom ligo paingon. Eh, mag-adto ko sa itong silingan. Nga man, nararam ko dire sa. Mao gani. Naligo ron ko dire. Sukad at mabihana nang huwa magkaguran, mura na kag manok ihas ron, idlas na kay Usap ka. taong ka. No? Sige, magkagisgot anang babae nga nang huwam o kaguran kay mag-utan man to siya. Munang kitaw na may nay kaguran siguro dire. Munang dire siya nang huwam. Ingon-ingon pa ka nga. Patilawa ko na imong tinunuan. Ay, sira. Alangan, Usa naman ako aday, lunok ka lang eh. Mao to ikuan anang abang sa kaguran nga dili lang paabang katurang yang giutan nga tinunuan lang sa keto gitinunuan man. Nag-unsa kamusta sa ato nga kamura bang duha? Ako sa ipasulod sa taas kay ipakuha na kong kaguran niya. Aron makita gyud sa tuo sa nga ako'y kaguran. Ha, kalaki jud ka na ko ng kaguran nimo lagi. Nauli ng kaguran mo pa. Bolang wa pa ko kabalo na uli na ba? Mas mo ka kuan, mo uli eh. Sige ka Julian. Ikay gihuman ato. Wa ba ko karbisi biya kay tasanan niya basig uli siguro tong taon kung pa mauli na paabot-abutan lang kay. Maliko sa ko dire na usap. Basig naibog ka ng bayhana ah. Ibog boy nga wa kay salig si mo kugulingon nga. Basig nagtuo kag gwapa to. Di to gwapa, lami ra to siya. Oh no! Lagi ikaw may gwapa niya, di lang lami, ako si lami. Gwapa niya lami pagyo. Gwapa niya lami pagyo. Bantay mo to nako. Ay, plakaw na nito kay Maligos. Muka ni mo rin. Basta, aw, tanggap lagi ka. Usang, bihana, sig, silos-silos. Eh, kung tanong sa tanan tigwa, sig, silos-silos. Pros, magdama, pros, magdama. A few moments later. Say! Oh, di na kagikan. Dito kas amo ah. Oh, ni agi ko nga to sa inyo ha. Aw. Ug ba lagi tininaw. Ah. Away mi sa kumbanang butan oy. Uy, ni agi man ko sa inyo ha. Ay, marites sa kay kubo ka na naang naaman to'y babae ka tong nagdadaha sa kaguran. Away ta na mong giawayan nga. Tungod anang kaguran inahak na ko ng hana na masigig pa. Masigi mag kuan na akong bana nga akong bana dukirok ta kay nagbabay. Ingon man gud to. Kubukara na, di mas na mo balibad. Oo, sa daan naman jud ang mga laki. Uy, ingon man gud to siya nga sa kalas taas ibutang na diha. Mao Dunggan to yang sa ingon. Oo, ni agi man ko nga to. Nasa ka ana imuhang sulti para ato Marites agi. baya ta ha. Pareha ato agi akong giukoy dito. Nya, unsa may naukyan nimo? Ang ko kay bawo, ang ko nimo sulti. Amo sini nga nagsipit sa kaguran. Maura ako nakitaan. Aw. Sa man basta kaguran mao na na. Na. Sulti na ba jud mong away ug tinuod man gay na mapatay ko jud ng mahan. Bayhana na. Bahala ka basta panid-ilang gyud na imong bana kay kanang mga lalaki magpakalalaki man gyud na kay basta na ay mo kuan og makagod aw kinahanglan kag dun gyud ikaw basta mo adto na ko panid-ilang gyud na imong bana. Sa tinuod man ka ano mo. Basta mo panid-ina mo adto na ko uli ako sa mua. Igo na ko nagmarites nimo. Kaya na imong marites ha, may tag tinuod jud na kay ron. Ustal ko na bihan. Hindi ko ni nga tabi. Panid-an ko ni maayo, magupo-gupo ko ning kilid sa among balay. Managitawang ko pag-igo pa. Dili sa tabi. Pero presko na kay paminaw ani human. Taas taas. Ayo, Oy, oh, uli ko sa kaguran. Maguli na kaguran eh. Ikuan nga pag-iuna nang diri pag-ilis ko kadiyot mao pa human ko kaligo ha. Sa kalang diri butangan diri sa ako may kusina ha. Oh, sige. Mag-ilis ko kadiyot. Tinuod jud ang giingon sa akong amiga nga marites. Naa jud sa among atong among silingan nagdapas kag gurang kagwang. Sa akong bana bag-o ra ba tong naligo? Ninatay jud ni rong bayhana nagpakagod to dito sa taas. At nang gudig mo naog ni bayhana. Lagpot jud ron. Akang kag bayhana ka. Sige taon. Ari na ko. Tinuod jud ang bayhana ko sa. Nag-unsa man kas taas. Nagpagod. What is so wa ko jud kay kang bayhana day ka? Ay, suko makada, landay na kay. Sige landay. Ha? Dahil sino ka?